Forte CNN Philippines Davao correspondent Ben Teshorna nagduda sab ang mga negosyante nga gamiton ang budget sa port modernization alang sa 2016 elections. Ben? Medyo. Buti pa review sa pinaka-business groups din sa Davao City ang Sasa Wharf Modernization Project sanglit doon ay mga pagduda nga ipamahalan ang proyekto. Ang Sasa Wharf Project doon ay area nga 18 hectares o kipresyon og 17 billion pesos. Magdako pa nini ang iyo container terminal dito sa Tagum City, Davao del Norte nga 58 hectares. Mas barato sa bang iyo container terminal kay 5.7 billion pesos lang kini. Halos doble ang Sasa Wharf Project sa gidakon sa Davao International Container Terminal dito sa Panabo City. Apan dako ang diferensya sa presyo tungod kay ang Panabo City nagkandidad lang og 2.5 billion pesos itandi sa 17 billion pesos sa Sasa. Duda sa mga negosyante nga gamiton sa administrasyon ang budget niini alang sa kampanya sa umaabot na 2016 elections. Supaksab ang mga negosyante sa planong monopolya sa operasyon sa Sasa Wharf. Subay sa project design, wala kaayo mahatagi o gibugaton sa Sasa Wharf project ang mga bulk o break bulk cargoes nga gamiton alang sa agri-based imports and exports. Base sa project design, doon ay kakulangan ang disenyo niini alang sa dagkong domestic ships o mga international cruise ships. Sa ilang bahin, matod sa Department of Transportation and Communications, makaayong ato sa ekonomiya sa Davao ang 17 billion pesos ng wharf project. Matod ni Yusek Rene Limcauco, dinisap kinahanglan nga musubay gayon sa 17 billion pesos na bid price ang kumpanya nga makadaog sa kontrata. May pasabot si Limcauco, estimated price lang ang 17 billion pesos o mamahimong mas barato ang ipatuman nga design. Sugat kagahapon, doon na naibid ang San Miguel Corporation, ang Davao International Container Terminal Incorporated o ang Portec International Limited alang sa Sasa Wharf Modernization Project. Medyo. Dagan salamat, Ben Teshorna, reporting gikan Davao City. Gisupak sa mga banana